Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jira, 17 years old, single, estudyante. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong mama. Naluoy na manggod kaay kong mama, kay mura man siya og wa na sa kaugalingon. Aron ni sabtan, sugdon ko atong gimabdos pa niya ang among kamanghuran. Ingon ini ang mga panghitabo. Pa, asa day si mama? Dili pa ta maniad to? Mabalik pa ba ako panlaba? Ambot asal sa itong imong inahan Pasig, nagsugal na po to. Susiyato silang ng bising mo, be. Pasig, nagtungit sa po to. Mabdos man ka to si mama pa. Sige di agyapon na siya panugal. Masukop na badungon, Ikiapas ito ka. Pasig di masukop, ikimapas. Pasbo na po itong inahan mo. Sige, panugal. Sige mo kapas-apas. Paundangon dito ninyo sa akong kalipay. Ma, wa pa manggod kay kaon. Gutom nang kay ko diri. O kamuntay na ngaon. Wa man kugut ma. Imposible ha sa dana maggod. Sa nang orasan niya, wa ka gutom ma. Magbuot man mo sa kuntiyan o wa gutom ma, oy. Nga nata sa ato ma. Diarang imong plato ma Kaon na. Mabdos ka baya, ma. Si Celso manggutong nag-ingon anak nga okay ra. Basta dagang bata. Ma? Kinsa imong gipakigsultihan? Mga daotang tao, gyud na sila. Maong, hoy, kamo. Di kay mo anak nila, ha? Ma? Ma? Kuan? Oo. Mukaon ako. Ang sa manis, mama? Mura man usahay og wa siya sa iyang kaugalingon. Taod-taod ako nakabantay maman mo anak, Jira. Mabitaw nga ako na ng uyun-uyunan. Dahil ako makiglalis kay wako'y daganan, Uli ko'y mausahay ang siltihan. Dugay na nga pa? Sawa pala siya mumabdos. Sumagod. Di man yun ang imong inahan. Hambutoy ko naunsa na siya karon. Naunsa man day ka nas mama pa sa? Puhon, kung mahuman siya o pagpanganak. Kung may masubra patang kwarta, human siya pagpanganak. Ipatanaw yan na nato siya o doktor, ha? Aron may bautag, naunsa na siya. Nanganak na mas mama. Dili ba nato pabunyagan ang akong manghod? Pabunyagan unta. Para si mama ni mo murag di samot man nga wa siyang kaugalingon sukad ng anak. Kita lay pabunyag sa bata. Anya pa, unsa may inga nato sa akong manghod. Lalaki man na siya. Sa tarong pa'y kasulti si mama ni mo, nagisgot siyang kung malalaki ang iyang sunod nga imabdos, Wilmar ang iyang ipangan sa bata. Wilmar? Nice nga name pa. Okay, sige pa. Si Wilmar ang lalaki na kong manghod. Nagilak man ang akong manghod. Hain magkadi ay si mama. Ma! Ma! Nagilak si Dodong Wilmar, ma. Ma, nagilak si... man si mama tupad sa bata. Ay, magkadi ay siya. Human mga
mama, nisamot ang iyang gibati. Mulakaw siya nga dili mananghid, og lisod na siya pangitaon kung asa naabot. Mao nga nakahuna-una si Papa, nga amo nang ipatanaw si mama sa doktor. Gidala mo sa mental hospital, kay dili man namo siya makontrol, magsige man siya giyaw-yaw. Unya, Oh, ano naghilak ka man, Jira? naluoy man ko sa akong manghud pa. Kang Dong Wilmar. Gamay pa kaayo siya nga wa si mama. Dili siya katutoy ni mama. Kung naluoy sa kong mama, nga gipriso na to siya sa mental hospital pa. Jira, alang rasab kayuhan ni mama ni mo nga itong ipuhat. Mag-ampo lang ta nga inigawa si mama niyo sa mental hospital. Okay na siya. Ngahingpit na yun siya mayo. Inaot pa unta pa. Kay na-miss na bayasan na ako si mama. Asa man di ini si Papa, uy. Wa man siya din sa bahay. May nanuktok. Tingalig si Papa na na. Jira, anak. Magikuha na di kang Papa. Nasurpresa ka ba? Opa. Ma, gimingaw kay kunimo. O gimingaw na sad nimo si Wilmar, ma. Asa naman to ng imong manghud ay. Gimingaw na sabkay ko sa imong manghud. Kumusta naman si mama ni mo, Dejira? Okay naman si Mama Tiyo. Tarong namang ikasulti. Pakiksultihin nyo na ninyo pirmi ha, si mama ninyo. Unya, ito mong ang iyang pagkaon. Grabe og bughat ng mapasaran sa kaon Duda magkuhat tong mama ni mo nga bugat sa pasmo tong iya ba? Maong murag, nayabag ng sinultihan. Ha? May ingon ana di ay Tiyo. O kanasas papa ni mo, ingna na nga ipatagat si mama ni mo. Kaya nakasulti ba day kuno na dihang wa na tagda ni papa ni mo nga base may laing kunong babae si papa ninyo. Laoy, wa man taon Tiyo, uy. Di lang na mutingog si Papa kay dili siya gusto og samo kay masuko lagi nas mama badlungon. Basta. Hatagin ninyo panahon ang inyong inahan sa pagpakigsulti ninyong iyang pamilya. Pa, asa mas mama? Jira, murag na balik naman sa sakit ni mama ni mo. Oh, Magyaw-yaw masabong iya. ha? Nasula na pud og balik si mama og hangtod karon wa na mauli pa. Nabalaka ko kay mulakaw ra man gud siya nga magsigi og yaw-yaw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sawa pa mumabdo si mama sa akong manghod, okay raman unta ni siya. Nagsugod ang iyang gibati pag mabdos na niya. Dinaba lang ni sa iyang pagmabdos og wa na mauli. Ikaduhang pangutana. Sugarol ni si mama, kanunay nga malapasan og kaon. Tinuod bang ilang giingon nga bughat sa pasmo ning akong mama? Grabe di ay na nga mura man og nabuang gid siya. Ikatulong pangutana. Si mama murag mag-overthink ba? Magtuo siya nga may laing babae si papa kung dili siya tagdon bisag wa. Mao ba sad ni nakaingon nga nalisuan siya sa maayon niyang pangisip? Ikaupat o katapusang pangutana. Gida naman unta ni namo si mama sa mental hospital ug naayo ug nakagawas na. Apan, ngano mo balik man gihapon ang iyang gibati? Magsige ra ba siya og baklay? May puruhan pa ba nga maulian si mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jira. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Ane na sa bako si Dr. Rene Obra,
makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, punto psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas, shabu, marijuana, cocaine, heroin, ecstasy, alcoholism, unsa pa man diyang druga nga makadaot sa lawas, hunong nan taon mo, no? So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Attorney Eileen Bathan ang mutambag sa inyong mga legal nga mga problema. So, balik ta sa atong ang atong magtatampo karon adlaw si Jera. Wala gibutang yang address, punto medical, kuan ni siya, or psychological, yung problema ni Jera. 17 years old, wala gibutang yang address. Ako lang yun yung paningkamutan na Jera nga tubag na ko ng imong mga pangutana, ha? Unang pangutana ni Jera, sa wala pa mo mabdo si mama sa akong manghod, okay raman unta ni siya. Nagsugod ang iyang gibati pag mabdos na niya. Dinala lang kaha ni sa iyang pamnabdos sa wala pa mauli. Well, sa among pagtuon, Jer, natay gitawag og mga little complication after delivery, no? Ako ning gina-lecture sa akong mga medical students kaysa makausap pa ako si Dr. ni Obra maestro ko, no? Classroom teachers ako, no? Pareha di mga teachers sa buwak elementary school. Pero ako mga estudyante, mga medical students, mga usan na lang katuig, uduhan na lang katuig ang kulang nga mahimo ng mga doktor. Sa mga hinungdan nga naman na may mga problema sa usa ka mama o sa usa ka babae nga bagong nanganak. Kini siya daghang mga rason, no? Due to stress, anxiety, kunya due to the drastic change sa level sa estrogen o progesterone. Kaya mga babae, manggodanin sila yung mga hormone, estrogen o progesterone. Kung ma-altered na siya, kalit, for some reasons, mo nang manifest ni siya unusual signs and symptoms. Usa pa, kung ang pag-deliver medyo traumatic, dili ba siya inunta ng normal na pagka-deliver ba? Na uban magod nga prolonged labor, dry labor, kay dili cephalic presentation, nahimo nang naguna footling, ang naguna tiil, o naguna abaga, so kinanglan na siya. Nya napoy uban nga massive blood loss, especially nga to sa mga home deliveries, posible na infection, nagiputol sa umbilical cord, nga infected, na mga problema. O niya, naapapoy ka ng inunta positive or positive family history of nervousness, ako laging nun, ha? Or mga psychological nga mga problem, no? Buwan ko magingon hinoon nga automatic na nga na kay parenting na anxiety, na nervous, breakdown, nga mamahimo sa ga, pero ang percentage a little bit higher ikumpara sa general population. So these are the factors that will come into play, o posibleng mga hinungdan. Ngano ang imong mama human nanganak sa imong manghod nga nakuan man, nalain man, no? Inyong obserbasyon, nalain. Dili na normal ang iyang inunta paglihok-lihok. Ikaduhang pangutana, sugarol ni si mama, kanunay nga malapasan og kaon. Tinuod ba nga ilang giingon nga bughat sa pasmo ning kang mama? Grabe di ay na nga muraman siya og mabuang na gyud. Kanang magkapasmo-pasmo sa pagkaon. As we all know, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Ang atong lawas, manginanglan yun sa nutrients, minerals, vitamins, makuha na to sa pinaagi sa pagkaon. Kung sige lang tagtong H niya, ha? Sabi, mo gagusay klaseng sugal ng imong mama, tong H tingali ni, or madyong ba, ha? I don't think so nga magsabong sa imong mama. No? Posible na card games, tong H, piat-piat, pusoy, dos, mga doha sa mga bariyo-bariyo, no? Or
usay na magmadyong. Maingon di. So kung maingon, ayaw na lang pagtungits. Kaya mamanay, lingaw-lingaw yun. Pero pag palabi, nga wala kaon-kaon, wala paway. Mo snack po mo in between. Ha? Kaya akong balikon, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga, 2 hours after ng kaon ta, ang atong gikaon, nahilis na sad, na-digested na sad. So kinanglan, nga imong sang sudlan, otherwise, magka-problema ka sa imong gastrointestinal system. Posible ka nga ulcer formation, increase ang gastric acid nga, mao inungdan nga, naanaon niya kay mga dili maayong paminaw sa imong pagkalibang, sa imong natin gitawag na to usay nga GERD, nga gastroesophageal reflux disease, ha? These are mga complications. So, nganto sa mga sige lang tong H niya, no? Pahuway sa mong padagsa, inom sa mong kaon sa mong pandesal, or inom magkape o something, dili lang kasi lang tong H, ha? Alright? So, ikatulong po ko na. Si Mama murag overthink ba? Magtuo siya nga may babae nga lain si Papa. Kundili siya tagdon bisan wala god, wala may laing babae si Papa. Mausab kaha ni nakaingon nga nalisuan siya sa maayo niyang pangisip. Kining overthinking mo siya usa sa mga simptoma sa nalisuan sa maayong pangisip. Daghang mga rason nga na sa katao medyo mawa na sa focus sa iyang pangunahuna. Daghang kay mangutana nako kay psychiatrist malagi ko, mamali akong trabaho, no? Karang, usapay nung nandok nga na may ma-depress, na may mag-anxiety, na medyo malisuan sa iyang pag-isip. Ang akong tubaga na is biopsychosocial. It has something to do with the level of the neurotransmitters sa tong brain, specifically kining gitawag na tong dopamine and serotonin. Kung ma-alter ni siya, mo nang malain po ang imong dagan sa pangunahuna. O niya, psychological, ay dagang problema, stress sa imong palibot, no? Biopsychosocial, social, mga concern, environment nimo, dili kayo ignontag harmonious, okay? So, mao na nga, kinamagong sobra ka overthink, manggidudahon, gitawag na nimo og delusional problem, paranoia. Unsa man ning delusion? Sa among pagtuon, may lang natay makatunan nga medical term karong adlaw, kining delusion is a false or rather fake false belief. False belief ni siya. Walay basihan. Ay ba man magduda ka nga, mauna, nya na kay basihan, na kay basis. Pero kung magduda ka nga, wagi basis, that is purely product of your overthinking, mauna gitawag nato og delusion. Kung usa ka klase nga delusion, kaning paranoia. Nga, mingon ka nga, ang imong mama nagduda nga nailaing babae mong papa, bisag good, way basihan. Pero kung ang imong papa makitaan nga, nagkikuyog og laing babae, adi na paranoia, factual na, mao na abot pasabot na ko, na ay basihan, okay, now nakasabot ka diya, Jera, nasa akong gi-explicar. Ikaupat o katapusan nga pangutana, gidala na si Mama sa mental hospital, namaayo naman ang tato siya, nakagawas na maayo. Apan nganong nabalik man gihapon ng iyang gibati, nagsige na siya og baklay-baklay nga way tubong. May puruhan pa bang mamaayo si Mama? Well, mo gani akong i-explicar sa among mga pasyente nga i-discharge sa namo sa mental hospital, kay katungwa maswito ako, si Dr. Rene Obra, ako ang hipi diya sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto or Psychiatric Department sa Vicente Soto. Pero wala gipulihan na sa karon. Pero currently ako ang medical director sa kanang among bagong hospital gitawag lubog PsyCare. This is a psychiatric facility. Ako ang medical director at present, no? Mo na akong trabaho. So ang among itugon sa kanang mga parente o mga family members nga wao nang ilang pasyente na ayo na. Nga kinahanglan mo balik for check up as scheduled. Kay kini magong mental or psychological problem. Lahi maguni sa physical. Kinanglan na ay constant follow-up and monitoring of the progress sa pasyente. At akong balikon sa akong makausapa, ang tambal ni ani doesn't always means cure. Akong balikon, medicine or ang tambal sa mga psychiatric problem, labi na katong grabe na yun, like schizophrenia, doesn't always means cure. Parehong tambal og diabetes, asthma, hypertension, tignan yung maayo or cancer, no? Pero
ang tambal maka-improve sa functionality sa tao. Socially, occupationally, and personally, that he will not be much of a burden to the other members of the family and to the society. So, muna nga, kinanglan yung i-follow up. Muna yung umay nga, grabe si doktor, oy, layo ba yung nga mo? Pabalik-balikon pa yun, me. Kinanglan yun nga mo balik mo as scheduled para nga ang doktor mo ay mo decide kung ihunong na ba ang tambal o dili pa ba. Ang akong style, kung ihunong ang tambal, dili kalit, gradual. Example, ang usa ka tambal imnon o kaduha sa usa ka adlaw. Muna na akong kausan na lang. Nga medyo okay na yun. Mahimo na to, ma'am, nga every other day na lang. Ha? May nga na, dili ikalit. Kaya kung imong ikalit og hunong ang mga tambal, posible nga mag-relapse. O kinang imong giingon nga, gibalikan. Ngutan na ka, may puruhan pa bang mamayo ang imong mama? Yes. Naay puruhan. Naanatay mga tambal karon. Kaya na pala sa una nga, giingon nga, gihampak sa daotang hangin, gidautan, giunsa naman na, ginabuyagan. Ako, doktor man ko, psychiatrist ko, so, malahi po na nga akong approach, no? Naanatay mga tambal, yung depende na po sa imong budget, na ay mahalon, na ay baratuhon, mabibitaw lang mong to sa klinik, akong ingnon nga, unsa may gusto ni mong tambal, ma'am? Mahalon or baratohon? Kaysa akong experience man sa pagpanambal, pagka-doktor, morisita kong mahalon, nga day mapalit, kutob na prescription pad. Pag sunod check-up, lagi ma-improve. Kung ano man arang-arang yung pasyente, ma'am. Saon-saon man dak, nga man na mo mapalit ang imong resita, yung may budget. So, mauna, practical na lang tao. Wag budget kadto na lang baratuhon nga tambal dasin may nga dili pud ma-effect pero lahi ra gyud kay sa katlong medyo mahal-mahalon nga tambal. Okay, so ibalik na nga imong mama Jera sa hospital og dako pa siyang puruhan nga ma-functional siya nga dili siya problema, dili siya magsigig backlight, masig maligsan na dito sa highway da sinyo mag-backlight labi nagtungang gabi. Sus kakuyaw niya daghan pong mga binuang laging mga adik-adik nga bisag binuangan imong mama, no? Simple na mahitabo. Okay, so ninaot nga, nakasabot ka. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Nationwide, Tatak Araman, daghang salamat, hasta la vista, og maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. One love. Flowing from the one love. I love you so. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukinig sa kababae nga nagpuyo sa Basak Pardo, Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Joanne. Magtuman yung kasi mong gusto, ha? Ma, mahal na ko si Brian, ma. Hintaon ko ni mo, oy, Joanne. Wa ka ba magtanaw unya sa imong kaugmaon kung kadtog yung tawhana mo imong ikadayon? Bisyoso to sa tanang bisyoso. Mura man ganito wa makailag responsibilidad. Ma, dili hangtod ingon anak na lagit si Brian, ma. Dunay kausaban ang tao. Asa ato pa mo sopak gid ay ka, ha? Nahala sige. Pakigtipo na to tawhana. Pero ayaw ba ya gid og uli din ha? Unya mo ingon ka nga nagmahay ka? Ma. Babe, pasensya na ka din sa amo, ha? O salamat kay nisugot kang magpuyo ta nga imugid kong gikuyugan din, eh. Kung nisupak man ko nilang mama, babe. Kanatuod ka ni salig ko nimo. Mahal gid ko nimo, babe. Tungod kay mahal man sa ko nimo, babe. I love you, babe. I love you too. Ablay!
sa nauli ng tawhana ay paita pa ya, uy. Brian, naunsa man in town ka, uy. Pirmi naman na nimong gibuhat. Hapit ka na uli, nimo hubog ka. Magbuod na ko, ha? Imbis mangita kag trabaho para makatabang kas mga gastuhan din isbay. Mas busy na hinuon kag sigig-inom dito sa gawas. Ay, ako ingana, ha? Ako ingana. Brian, stop! Boy, iko! Ayaw pa sila, ha? Brian! Apik ikaw mo na trabaho, ha? Ako ba yapunin pa ni May? Usawak kay katongon, ha? Sit! Good morning, babe. Gilutuan di kag breakfast. Dali. Kauno na sa di pa ka mo adto sa trabawan. Babe. Wa na gid ko kahinumdum gabi ira. Unsa na hitabo gabi? Imo kong gituok. Ha? Brian, mohangyo ko nimo. Pwede minus-minusan na lang nimo imong pagsigig-inom. Kaya wag gina ikahatag na kaayuhan nimo. Kung magsigi kag ingon ana, tingalig mo ni rason nga mobiya na unya ko nimo. Babe, sorry. Saliw ako. Sige lang. Sugod ka ron. Di na ko mo inom. Isaad ko na nimo. Sure ka ha? Lagi, babe. Basta ayaw lang ko biya eh. Day, naabi tayo bagong kauban din sa atong department. Guwapo, kaayo, Day. Mao ba? Nya asa man? Naapa sa sud sa office ni boss. Pero huy, di na to pwede ni mo ha. Kaya na naman kayo uyab. Ako na lang to. Unsa? Dili sa ko interesado no. Day, nigawas na ay. Okay, sir. Thank you so much, sir. She's here. Joanne, please come over. Yes sir. Joanne, this is Clark, our newly hired employee. And Clark, this is Joanne, one of my trusted employees here. If you have any further questions, pwede kang mangutana niya. She'll help you. Okay, sir. Thank you. You're welcome. Good luck on your first day. Joanne? Nga no? Familiar ka na ako. Are you Joanne from Section Ruby? Grade 2? Ha? Kaila ka na ko? Daan pa ko? Ikaw, gyud? Kumusta naman ka? Nisamot mo kagagawa pa, oy? Time para good. Kinsa mong giday ka? Si Clark bitaw ko. Ahid ko ni mo 1 year. Ako to sa una, mao'y perming manungog bitaw ni mo, kay numdum ka. Tabang lagot kay ka na ako, kay gikuha na akong pare sa imo sapatos. Hoy! Ibalik na ko sapatos ba? Kaputa, gali! Ang pinapa! Ala! Nito ang sipuanay! Kay numdum na ka, ha? Katong nito ay mo... Pwede bang mohilom ka? Mura magyapong kagway buot? John, joke na to eh. Ay, kung kalagot, good.
extra rice, amo. Mao pa, day? Sa ato pa, managkaila na di mo. Kaila pero dili mi amigo sa una kay sunggan kay na siya nako uy. Oh, day, tanawag kin sa nagpaduong din eh. Hi. Pwede mo join ninyo? Oh, pwede ka ayo. Dili pwede. Nagagbakanti dito oh. Anong deg, anilang ko? Di ka gusto makita sa mong kagwapo? Unsa? Hala, uy, ka-cute din yung tanawon, uy. Bagay man day mo, no? Sayang lang kay, naman kay uyab god, day Joanne. Oh, naana di uyab si Joanne, eh? Oo, oy. Kasi pagtuunin mo na ako batignaw. Mau ba? Sige, doon ako dito. Oh, hala, day. Nikalit lagi ito siya kaseryoso, no? Bahala siya, uy. Wa ko'y paki niya. Wala sad si Brian din sa bahay. Wa pa ginilungak. Paita pa yan ni, uy. Hi, babe. Brian? Hubog na sad ka? Ha? Ay, kainom man gamay, babe. Dili ba nagsabot naman ta nga muundang na kaana? Nagalingaw-lingaw mo sa akong mga amigo, babe. Ya, di man pabalibad, good. Maayo kay mas mo patuo kasi mong mga amigo. Kay nako. Ano mo eh? Ikaw ba? Di makakasabot, ha? Ako ba, napulang na kay kuha ng imong yaw-yaw-yaw-yaw, ha? Masa ba ka, ha? Paguton magikunin mo! Basta na, dili ko ginawa. Sir ka! Hindi na ko makagwanta pa siya gibuhat din ako. Dili na ko huwaton nga mapatay ko niya din eh. Mapahawa ko. Oh, niresulta ng kagahis imong ha? Maayo kay wani mo paabutan nga mapatay ka atong tawhana. Sorry, ma. Pasaylo ako, ma. Juan! Juan! Nausa ko! Maluoy ka! Ni Anhi Yuday. Karon ka. Ma! Unsa man? Dili gyud ka mo pahawa din ha? Juan, please, magstorya daday. Maluoy ka na ako. Brian, mahimo ba? Gusto na. Dili na ko. Dagan akong higayon nagihatag ni mo. Kung gusto kag yung magbago, dili ko makatabang ni mo, anak Brian. Ikaw rin makatabang sa imong kaugalingon. Juan! Mong ayaw na kong samok ka pa. Kung dili ka gustong ipakihati kasi mong gibuhat nga pagpanapat na ako. Oh. Joan, nakadungog ko nga buwag na kuno mo sa imo uyab. Kung imo nagisulti na ako ron, aron sungugon ko, aron katawaan ko. Dili, Joan. Naibaw kong sige kong panungog nimo sa una, sa bata pa ta, pero kay baw kag ngano to? Nganong patagad kay ko nimo adto. Kay bisag mga bata pa ta adto. Doon na ako'y gusto nimo. Mao ti akong nahunahunaan nga paagi. Aron nimo ko matagad. O karon kay wala man kay uyab. Unta atagan ko nimo chance. Isaad na ko nimo. Di ka gid magmahay og panggaon tigid ka, Joan. Clark. Higher than the sky above you, brighter than the rays of sunshine. After almost 3 months sa pagbanguyab ni Clark na ako siyang gisugot. Makaingon kong kami gid siguro ang gitadahana sa Ginoo alang sa usag-usa. Karon, minyo na mi, ug doon na nay duha ka anak.
din hinalang koto, dagang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Joan nga taga Basak Pardo, Cebu City. Bantis sa awit nga iyang kipangayo, awit karikalahan. One love. Ang mong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Jelly Haga o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas.